Pwede day. Ulit dili kay bakay murag patong. Dali na ni Abril naka balik ko eh. Alam basta ikaw kung balikan. Story taking sila guys. Story taking. Hi guys, maayong buntag. Di ana mi diri sa payag. So di among dala, nagdala mi og isda para sa sudan mo sa paniudto. Di ay lamas, di apoy suka unya. Di apoy pan. Ara rin. Tatog pan guys. Wala kaya ang tap. Nagdala po ko puno kay nabuak naman na. Nagdala po ko og kay para maka-snack po si Riri. Nagtudling ni siya. Kanir tayo sa mga karil padre to. Butang. Ano lagi ka? Basta na ko. Ini ka na. Baka di mo Wala ka sa kami na. Ulo. Ano ka to? Si Raymond madto pa siya sa eskwelahan kay kuan sila, then pag mahuman to ug makaapas siya na apas siya din namo kay magtanom lagi ni kamuti na wa pa may hunas day amo nig itempo sa kuan lakaw sa dagat kay aron na makaunod. Kay kapila naman namo tanom wa may unod Basing karon pa kay naaman si Abril magtabang pagpangganas. Patuan na dito na mo si mama dito kay si mama mo ipaligid. Mana gani si Auntie Mercy? Tabang sa dato si Auntie Mercy karon. Ako sa to siya. guys, sila guys. Na si Lola guys. Uban niya si Nanay og si Mimi. Ikaw na nag-drive mo yun? Siya nag-drive na? Ako. Papa guys. Ano tulog ko? Ano sila guys? Abot na si Mama Mercy, si Lola, si Nanay. Si guys. Si Lola po. Imo ba instruction? Ako ano? Na iglo tay. Bantog ra kay ama nang sanggot. Unsay apog kaligo ya? Ako na ako kaligo ato. Bantog ra gyud lahi ni kuha ni Abril kay pabaklayon day mense. Tay pagsulura pa siya ka mo duang nanay na. Pwede day. Ulit dili kay bakay murag patong. Dali na ni Abril naka balik ko eh. Alam basta ikaw kung balikan. Sila, story taking sila guys. Story taking. Kabutla na galing ni. Ha? Pa. Ang guys. Nangaso na sila. Ako na. Yeah guys, naka-ready na among paniod to. Paksiw ra ni nga isda. Maniud to sa miuna ay mi magtanom kay nagpaabot pa mi sa paghubas sa dagat, hugas, paggamay sa dagat, paghunas. Na ali na mo kay mga una ta. Habi ka init. Sa sudan. Peace. Sudan. Panghugas sa mong kamot kay kuan ra niya budol. Basta kayo uyab di. Sige na kor, panalangin na kor. Guys. Madir, unsa pa man kada madir gihugas man nimong tubig madir Nga wala lakaw pa gidala na ini nga bay. Pasag ubon tani karon si Pro. Oh, ay na siya ipalingkod dia. Sige na. Bulada. Lagi di sa bulad. Ay nagpangita sa bulad. Diri na sa ibabaw dapat i-plaster teo. Tangaan ka guys. Ha? Ha? Umuligap. Dayon pa mo. Gitanom agtanom pagani ta.
pelikula. Guys, kaunta. Laro nga na bisa pag bikil-bikil, yung mabikil na imong tugtod. Ano kayo me? Smiling ang tinerti ka ng mahirap sa lang. Smiling kay naka. Abay pagid mo. Kaon lang may igat-igat. Yeah. Nahuman nami og pangaon guys. Unya. Magtanom na mi sa kamuti. Ako mata lagi okay. Nagpula, naghubag. Sakit kay siya. Bugat-bugat na gano'n siya guys. Yan diya si mama kay mo among gipalihi. Ano lugar si kuan lugar? Uy, Korea na ayo itagduol. Tagtulo ka buok. Tuko. Kaling mga bangag mo maliit. Kuligong ilahos kan inyo. Ilahos dito ba? Kay ang ganas gamay pa. Nakaulan dahil diri gahapon. Kusog gyapon uman diri. Sure ba kamu So, guna kay tanom guys. Nako ni halas sa lubing nga way sanga ingon si Mimi. Malapit ang lubing nga way sanga. Nay, nagsangad eh. Nako ni halas sa lubing nga nagsanga. Lagay ra tong gas. Nay, nagsangad nga lubi. Sure dia Ano ang lubing nga nagsanga? Ha? Uy, ilahos dito ba? Tinudling ninyo. Kuy ka nga pat. Tinudling ninyo. Tinudling. Ka ba malili maghubo? Ha? Pagubo na. Maghubog ko na lang. Ay ni. Bago din yung giganatan. Dito sa idol ulan hanggang grabe ka daghan. Inubo na pa na. Kuno makahubo. Ano naman halili no. Hiram ako sa sundang dan di. Lab. Ay bundak sa tilap. Unsa man sundang? Ato ni Tatay Dandan no. Ito loda malito tako. Deng ikaw video ding oh. No, puro gikog ka mo. Sige na. Okay na to ang video ka niya. I-video din he. Oh. Tanawa ko siya. Dani putangi ikugi aw. Mangganas ko. Dito ka ho. Dito ka ho. Kay dai saling. Awa ko chili uling. Wala na eh. Bagong. Doon na ito no. Ay, doon mo ka bang? Ay, get. O, yung Gertina. Sige, sinasunda. Batilyo. Awa ko chili dito ang doha. Patay isa danilig mo. Lagay! Lagay! What up? Sa pila niyang gibutan? Pagtolo? Ha? Tolo? Ayan, guys. Mahugaw gid mong kamay dani Ante Merce. Ha? Ato ra man kamuton kini. Tagtulo ra ninyo ibutang sa ga. Saan ni pagtanong ginsay? Ilubog. Yan na ra. Lubog. Pila supo man mo pagtubag ah. Basta lang matanong. Walang matabunan. Ikaw ay na natira ha. Ako ra na matay agi. Katag-katag mo na. Itagduol kay pagbutang sa gana.
Yan ni Chichi nga tag-isar kabuk gibutang lagi. Pero tag-isar ra pero tadana ra. Pag kununod. Gadanga? Di pa rin sa mais ba? Tulo ra ka mo ibutang. Nagtulo ra ibutang ba? Pila man di mama? Unsa man dito rin hapon? Hapon. Gang layo para ba kaya lang. Ganira ka na inyong problem. Butangan. Dito naman, dani dahil alin? Magkuha kay mo dito na nagkata mo tugod. Migi, dito na nagtugod Migi. Balik dito. Di ako ana diya. Kor, ipos ra na ang cellphone kor. Ni tarungan na ni. Ni ang kutong ako. Ni. Ako lang ni post nai. Serog por nai. Serog por. Ano butang? Ang sana bang sana? Hindi na ako. Balik ko na. Uy, apay kata-kata ninyo ng galas. Iplastar ganin ninyo na pagkuha be. Ganit ka na uy. Sige, dito na po sa tudling. Tapos ito sumoy ba? Ay pagkatag-katag ha kay ang ganit kinipag. Dali ra ni siya mahuman guys kay nagtabang-tabang apel mga bata oh. Kuanoy. Dininoy oh. Atrasi dininoy. Ay ayon ninyo igubot-gubot ang kuan ba? Ayaw ikatag-katag ba? Dito sa sapa ng ganas. Pre, ilahos ng imo pre. Dapat di mama magpa-snack ka. Dito di ay. Kamay-kamay ko. Dito pa sa bayan nagtila. 1 2 3. Asawa pa rin. Sige, aoy. Libog naman ito gani. Libog kay di pang-unsa naman yun ang kuan. Nagtagbo mo naman ni Bintoy. Tuyo bitaw na karibiyaan ka. Dito ba ko magsugod? Ingon, may katatay dandan nga dito ko magsugod. Kana ka mga dali ram human. Uy, or lima kung gitabo ka. Dito rin mo tapon pikas na putot Dito na dito, tabot. Mga ka reklamo tabo sa Magtabot ilog. pa nun. Malam ko niya sa dito. Malam ka naman ko. Wala ti kumuha. Wala pa layo pa kay ako ato pa dito. Sabunti ka dito. Dito dani. Nawar niyo, bulog mga kana to. Ngan. Bubra.
Mapaan, sige ra man sige. Ang isa duhara. Sa isa duha ra. Ibutang. Subay ba kanila dito? Bandag yun kayo. Bandog ulo sa kayo. Bandag yun kayo. Saya ko gisabog ko na lang. Pamutango nga panghulog-hulog. Taro nga pag Ganasok. taro nga pagkuha ng ganas ba. No, dito ra mo sa pikas kapag mo. Taro nga ba nga dili mga hulog-hulog. Abangan ako sa kulingling. Ako namang ito. Diba ni? Tabong ko na. Luhura ni nanay. Ban, duhara ka mo butang. Ligi usi. Ini. Ini. Siya ro guanay unod guys, nga giluhod-luhura na. Tanawa manango. Unya wani unod nga dalahan na ampo. Siya ro. Ayaw gitagak-tagak ang ganas ha. Nalagi ako makitaan nga nagtagak sa ganas, nalakoy ganas makita diya kay wagi snack. Nagay ko tulo kabuk ni de. Nagay ko tulo kabuk. Nanion ro guys, pagtanam sa kamote. Tabunam. Tabunan ba dai? Oh, Lubong lang punuan. tabon-tabunan. Ang kabuang pa mang guro me. Uy, ayaw inanaan niyo pagdagan-dagan. Kung nanay talong. Dili na na pagdagan ha. Kinalang usugon. Ang nagdito na mo oh. Maligo ako pag abot ko dito na kay ko na kay ko. Magaling sa dani tulo lang oh. Hulugi dani tulo lang. Tara. Muning tiknik ti. Muning tiknik. Teknikan di ba? Kamugbo sa kadani apay. Apay. Marami apay. Apay lagi dili ganas. Naman dito patagang.
Apay ni siya guys, dili ni siya ganas. Kay mugbo ba pa ni mama. Tagay ko na ni tulog kabuk ni. Gani on rin siya guys pagtanom guys oh. Ato rin na siya dai singal sa kanang tudling. Then tabo ni dayon. Laang dani. Na man ni siya itanom guys kay tulura ka buwan. Wala na. Ang bulanghoy Tanong man na. isa gid ka tuig. Ug nay unod sa kamote, tulo ka buwan kakaon na ta pero walay unod. Apay ra. Puslan yapon. Puslan gyapon kay kaning kamote nga atong itanom guys, ug wala siya unod. Ang iyang kuan, ang kakaon man. May sa una nga ang among kanon kamote, among sudan kamote lang gyapon kay nilapuan nga kamote. Udlot sa kamote din. Nilungag din nga kamote. Daog na kay na siya nga kuan guys. Dali ra gyud man guys. Okay, tabangan man. Tamanan na to. Baktaan na na. Kagol man ka nga to sila dadto. Nanguha. Adto dito. Kay sa kadaghan nila dadto nakatigom na to sila. Masagko naman ta sa tudling guys. Balhin ta dito sa pikas nga tudling. Daan sa dagkuan to. Ha? Wa man gud na nag-abot dito ang imong kuan. Kay mubo pa manigikan danhi. Ganas! Pinagpadagan kayo! Ulo. Tupaw. Ayog tagak-tagak ka. Wala, nalibog ko. Na paglibog-libog diha. Dia simhanang oh, hapa-hapaan dyan na niya. Kapapaan sa da. Bayanihan niya among tanom guys. Kaya pag mangunod sa ni siya guys, bayanihan pod among kaon. Kamutin, lugan dani sa una? Wala nag-unod. Kamagpian nga wala nag-unod. Ako dahil sa kamera. Ha? Dayo rin yung kamera. Kor, Dahil kayo ng ano? butangi dani korde dali dani de. Duha ka kuan. Duha ma? Si Koreana guys. Istorya dia. Guys, tanong ito. Di ka dugangi sa duha. Isa. Miyo, ganas miyo. Naras to nga madugangan pa ma. Butangi isa lang. Butangi pag isa ka paris. Hoy. Ingon baya ko nga duha ka pares. Duha gani. Dali nga. Kaya ka ko ba man ko. Kaya pag hinay ko kay butangan na akong mata sa kuan sakit ra ba. Ipos ana akong kamera. Cancel. Ay guys, mag-deliver ko sa ganas dito. Mag-deliver guys. Ko sa to. Pa nag-deliver sa ganas. Kuno na to. Wala tara guys.
man deliver? Ay kabala ka diya kay na delivery. Shopee. Saman ma deliver? Oh, nara. Aman yung kauban na isa. Aman mimi. Diyan. Nagko sa ganas kay. Sapa oh. Dito'y butang sa ako. Deliver pa. May pag-undang kung pati maharap. Mamig. Muna akong tanong guys, deliver na sad ko. Kamuti. Pangin to duha. Dako kayong kamuti guys oh. Dako kayong kamuti guys. Me butang ni dani duha mi de. Tama to. Oh! On the way for the tree. Diba mga ka? Kuhan lang isiling da kanang kuhan da? Dapaw da? Di mo dapaw. Kanang agpikit ba? Da? Tagok? Dapaw. Tagok gali. Dapaw. Di tagok. Di dapaw. Tagok. Kanang panay Nabi nang delivery sa kuha. Imo lang. Din sa. Si Manag silang lang. Si Manag yung silang lang. Deliver daw nagsanggit na. Ito ipadali ito. Ngapa? Ganas! Gamay na lang. Ganas! Gamay na lang kayo. Oo. Oh! Lah. Adal na tumig tadalan ni sugod. Dito. Deliver pa mo. Tatay dandan ng mga mercy guys. Tatay dandan ng mga mercy guys. Love sweet sweet. Uy, deliver pa. Uy, agoy. Deliver namin guys. Wa na yung anti-mercer. Matpagang yan. Ito kinisila nga pagpagpagawa managpalaro. Sabi mo na dude. Lasik kintang kanto. Tilak-lak na. Guys. Wala na rin siya guys kay tekan na tayo. Grabe guys. Okay. Narang sabaan. Still. Oh, Amigi. Ito na lang ninyo. tarong nga buong ka. Mo tagkamuti rin. Wala naman kamuti. Tara kamuti. Dato tutok ang kamuti lang. Ana ka niyo dan na oh. Ay, step by step. Eh, na tanawa lihan kayo uban oh. Naging kamuti niya. Langan pa. Ay, yaka-yakaan na mama guys. Ay lang, step by step. Man daw lang. Mama guys, papaan na niya. Ano to, guys? Butangin na na. Ilakaw na lang. Lola guys, kayakaan po na niya. Si nanay, Mama Mercy, nanay, tatay dandan, manoy, lang, ako, Mimi, Migi. Migi din ni, tanan, makatipok. Sa kapamilyahan. Mami guys.
Ito pa na dito guys. So, panatanuman din nila na side. Dana na bisa. Ambulan. Alam na kayo guys. Udayan. Lagi. Ano ka na yun? Ano ka? Ano ko to? Tulgon kayo guys. Tulgon kayo. Kasako ko. Wala na cook. Dito drink money guys. Mata. Kaya magbalik kasi ka dito guys. Magbalik kasi ako magtanong ta dito da. Ano? Tanong po ta dito da. Kamana to bilang ko guys. Ano na tubig para daghan. Para energy money guys. Mantap yung dahil lagi ka. Guys. Cooking dia. Ano ni? Video pa ka? May tao dia. Dah. Bisa. Minta apa? Aku hindi tandaan ng motor niya. Joke lang. Ano apa tao din natin mo? Okay, magdako ka. Ano sa'yo pangarap? Ikaw, no? Ang pangarap, lako ka. Ano sa'yo motor mo pangarap din? Ano po kata-kata nakita? Itong pula. Pula color. Isa ba ang pangalan? Sa Suzuki? Okay, Rider FI. Okay. Ano itong tingog yung Rider? Pangarap nito na natin. Ako sa baso mo. Pabigay muna akong pangarap. Para di tayo ayon sa Suzuki lagi. Atau Suzuki na motor katong parehas gapon sa ako. Pero Suzuki gapon. Ang iya lang ang iya lang ang gakay. Rider. Pagda ko na to makuha na mapalit na to da. Trabaho man ta. Chay mo gusto na trabaho. Una pa man ka magpulis ako da. Da unsa mo dito? Graduate ka. Isa mo gusto na. Una pa man ka magpulis ako. Graduate ko po na ako. Una pa man ka magpulis ako da. Pero kuan dungon man ta. Kanang magkuantaw, kanang mitong mag-training. Dungon man ta na. Ganas sila ang tanan kay mabuhi. Laro ba halos di sa lamis ito. Ang ganas sila guys. Nangganas sila guys. Kaya nangganas mo silang ay ganas daw dito. Ganas daw. Ay, gamay na daw kayo. Diigno na mo sila. Tata. Padahal semua si Bigi guys. Ma, tagkuha daw sa inyo, ma.
Ang halas guys. Tanay saging, tanuman na ng saging guys. Kuan mo kayo, dako ang kayong bungag. Sako, napagin ko sulod. Ma, pagkuha daw sa inyo. Aganas. Tanong sila. Tira lang kay birahon tara sa ringan dito ka. Ay, yan tayo. Ay, tayo. Waay mo nga lagyo. Karon. Bawit ya. Simpon sa kayo. Ang kuang-kuang din niya. Gigag singita na. Butang niya dami. Ano dag-um na siya do. Ay, kabalakin ang balay man diya. Di diya sa mga tulog. Dakop lang sa manok kay sudan. Agaslam. Lamang. Sa blanghoy. Na may bugas. Diha. Nay kape na sintral. Okay na. Ano na? Sigo sa tanan. Na may ka-3 siguro. Ang problema ra habol ah. Pero dili man tugnaw kay daghan kayo. Silak man. Gang. Ala ti kutoy. Uy, bintay layo na pagay nimo. Ayun si Kuya ato na sila dito sa Tumuyo kay namingaw na. Di ko na sabao. Kung gingon ta pilita kay nanay yo sir badaan. Sobra-sobra pa niya. Upat ni lutang. Mana ni dia? Patunga kan ni. Kuang pa kayo. Na. Pagari patunga. Na, daghan pa kayo kuang. Kuy ang katungao. Ano dia dinhi? Napo gamay ra man na dana daw niyo. Unsa man ni wala na gitinod li? Hindi gani. Ang nagimirsyo kita dan. Pero sila dito nagsabaan. Yan. Lubog-lubog na. Wa man. Sabi ka dagul ba kaya na? Ikaw na pagadya. Oh! Atong rawit na nila ulog mo. Balik mo tuya sa kay ngana ya. Ay sa kay Pip. Awa lagi. Nagtanong na sila. Kaya wala na may trabaho. Lapit na man mara. Bon, dani mo naman. Pagkuhan diha. Gis, dala din gis. Nat baka gunat. Magas. Sada kayong daramdan na gas ba kay kapapaan ron.
Dagan na siya sama sa pamilya. Daghan ganas. Libra. Solo ragit call para I love you. Kung upat kay love you to man. Nya saman, nya lugar. Nya lugar. Ay padungga lagi si Dudong. Dudong maoy. Kay agkari subakan kadayon na. Dan sa ila day. Nailap ya kintin lang. Ug mama si. Ha? Dan si man ila ni mama man si ng ila. Everything. Ada. Oh, araw nimo. Kumaayo pagkita ni mulat. Recycle day. Dali ra kay kahuman guys. Kay nabayanihan na ni siya guys oh. Hala. Unsa man na bayot nga tinamnan. Sama na iyang tinamnan nga. Di gitindog mo gud. Iluko ba iluko punuan. Di kasi gusto na agyat ya. Sila guys. May gini ang tanong daghan. Sarap kanus. Ato bang mos kanila be? Kay selfie ko na og dikor, picture ko. Ato bang mo mga unggoy? Sige. Ato bang gong. Gay. Tarong picture Dito kala, dito kala. dini ma. Picture mo, picture. Picture. Ato bang pam sama si papa na. Ayo ami. Humanawa pa napanos namang smile. Si Mimi, ginsa ka ni Mimi. Kolera nagkahi na akong An sila guys. Pwede nila sa. Pataas na pud mo, pataas. Lara, mama nini. Mana? Galing-ling video. Video dala picture man eh. Aw ba sa anong nalugong? Mana mamalilin? Masayra pa ako. Masayra pa ako. Sayra pa ako. Blab-blab man ta ka man. Sayra pa ako kuno. Nagtumbling lagi gawin. Sige na lang. Ay, tumbling kan. Humana guys, dali ra kayo. Uy, sara ka oras. Hapit. Hapit magduwa. Humana guys. Humana guys, ug di anami sa payag. Salamat kay natabangan gyud sa pagtanom pero akong mata guys oh. Kaya bigid akong mata. Ang mamingko kinsa nagdala. Aman. Okay. Ya. Napod tayo isnak na ni pan. La. Igawas ng pan. Ilay yung urong. Ang cook. Igawas ng cook. Kwatong pan. No, straight man eh. Ay cook. Si pano? Hanggang ko biscuit man eh. Snack. Gusto ng baso ni mo. Uy, manang inom ka. Piring. Mo na lang na isa ka bukok na bilin.
Pangilog manginisi. Tagayin niyo si Uncle Dandan o si Auntie Mercy. Si Lola. Huwag kayo kung mata-mada. Yang sam na. Kulingan. Wala, sad. Murag na nagtubo ba? Yang sam na. Mga rin tayo mo kay kapon, naglakag. Ikot ba ito ko? Rere. Nangyayari na mong bulot daan. Ba man. Lungago ninyo Ay, kapahan tayo. Ako ba si bayan ninyo ma? Lagi. Oy, oy. Tuta deh, yo. Pagkarat mga dito la. Yan na naman. Pan, muriapan. Balot. Agit paglingkod hanang, agit paglingkod. Magkuano? Basta kay matusok yan yung bilat ka ng kutsiya. Sige na. Magkangan yung nagkagisi. Yawa. Iwa-iwa ang video. Ayan, para